Sa nilabay nga pipila ka tuig, natagamtaman ang ubay-ubay na kalambuan ug hapsay nga pagdagan sa lokal nga paggamhanan sa lungsod sa Manay. Bus sa pagdumala ni Mayor John Marco M. Dayanghira. Uban niini, iyang gihatagan og importansya ang programang panglawas pinaagi sa pagpatukod ug mga barangay health center, lakip na ang mga pasilidad. Paghatag og dakong suporta sa mga BHW, pagkunhod sa malnutrisyon, pagpahigayon sa medical mission, libreng konsultasyon inubadan sa saktong impormasyon sa pagwagtang sa dengue, libreng medisina ilabi na sa mga taong nasa kawadon ug gani hapit na mahuman ang pagpatukod niya sa building RHU nga nahimutang sa sulod sa munisipyo sa Manay. Sa programang agrikultura, nahimong malambuon ug malahutayon ang agrikulturang pangkalihukan sa lungsod sa Manay, pinaagi sa paghasa sa mga barangay extension technician o AMBET sa Department of Agriculture nga maoy nagiya. Lakip niini ang paghatag og tractor sa Department of Agriculture aron mas paspas ug magdugang pa ang ani sa mga mag-uuma. Iya usab gihatagan og dakong suporta ang mangingisda, pinaagi sa pag-organisa sa mga fisher folks kauban ang DOLE o BFAR ug panghatag sa mga seedlings, fertilizer ug abono sa lubi nga mooy main source of income sa mga mag-uuma. Pasalamat ako na ako ihatagan ng suporta isang barangay nga isang Manay na si Mayor John Marco Dayanghira, pinaisagbayad sa Department of Agriculture ng Manay. Pasalamat isab ako labaw sa ngatanan sang province kay sila nagahatag isab kanak ng 500 hills na kakao. Aside sa kakao, gahatag isab sila ng abono, similya ng saging sa DTI. Pagbuhi og manok, dako kini nga makatabang, dako ang panginahanglan og demand diri sa lungsod sa Manay. Okay ang manok diri kay dali ra ang market. Sa programang infrastruktura sa pag-concrete sa mga barangay roads, nga mga tulay, culvert o footbridge, hinungdan nga dali na ang pagbiyahe sa mga katawhan ilabi na sa pagtransport sa ilang mga nagdadaiyang produkto gikan sa nagkalain-laing barangay. Gihatagan usab ni Mayor John Marco Dayanghira og dakong suporta ang kalihukan sa kalahi projects. Bottom-up budgeting projects, ilabi na gayud pagpatuman sa water potable system sa nagkadaiyang barangay, school buildings, daycare center, pag-improbar sa Manay Gym, food terminal ug streets lighting. Lakip na sa solar electrification sa mga lagyong lugar. Sa pagpangandam sa kalamidad, gimugna ni Mayor John Marco Dayanghira ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Operations Center nga maoy nagtutok sa pagpangandam ug pagdumala sa niabot ug wala pa niabot nga mga katalagman. Hugot niyang gipangusgan ang paghatag og impormasyon sa mga tanang barangay kung unsay sakto ug angayan nga buhaton sa dili pa moabot ang kalamidad ug lakip niini ang pagpamutang sa mga disaster signage sa tanang delikado o dili luwas nga lugar. Gani ato nang napamatud-an ang kapasidad sa atong mga rescuers. Kani atong Semana Santa nga gidahig sa manager sa LYR ang Manay Disaster Volunteers tungod sa paspas nga pagresponde sa nahitabong vehicular accident sa Santiago, Caraga. Salamat po may kay nag-assist po si Mayor. Ito po naman, dako po kayo natabang po sa mga kay dili lang sa financial kundi sa inyo ha ba, murang support sa inyo kung sa ikuan. Kaya di po may mainani mapafast track ang maong pangitabo kung wala po mo. Sa kahapsay ug kalinaw, iyang gilig-on ang pagsuporta sa nagkalain-laing grupo o sektor. Hugot na nangampanya batok sa illegal nga droga, illegal nga pagsugal o uban pang mga illegal nga aktibidades hinungdan nga hapsay ang lungsod sa Manay. Pagpalambo sa turismo, ni atong milabay nga ika-118th araw ng Manay, atong nasaksihan ang malampusong unveiling sa atong Wow Manay icon dinhi sa Manay Baywalk o sa pag-launch sa Manay promotional video nga Kadida Kamo.
Lakip niini ang pagpadayon sa pagpangita og tourist spot ug pagpatuman sa municipal tourism plan ug kang pagpadayon sa pag-implementar sa ecological waste management. Sa kalihukan sa social services, daghan ang natabangan pinaagi sa mga financial assistance, pagsuporta sa youth association, mga kababainhan, pagsuporta sa social pension sa mga senior citizen pinaagi sa DSWD. Wala usab niya gipasagdan ang mga persons with disabilities. Mayor na ano siya natabang sa mua gani miyan si Mayor natagaan na ko niya og kanang unsa ni tubig o ganing radyo gitagaan ko niya o bugas o katong mga grocery gitagaan mi niya. Dako akong pasalamat kay Mayor. Makanunayong pagsuporta sa Pantawid Pamilya Pilipino Program, Sustainable Livelihood Program, Cash for Work, mga relief goods, pagtabang sa mga supplementary feeding o pagpatukod sa 200 kabalay pinaagi sa DSWD o paghatag sa luna na nahimong relocation site sa mga katawhan nga nagpuyo sa peligro nga lugar sama sa daplin sa dagat. Ang maong relocation site na nahimong aprobado sa Mines Bureau o MGB pinaagi usab sa pagtabang ni Congressman Nelson Boy Dayanghirang nga nagpapili karon isip gobernador sa Davao Oriental. Salamat lalo sa gobyerno na ang tabang na pabahay kada sa mga malayo kami sa dagat basta maplastar lang ako kami. Simba kumuabot tayo sabi mga pagsulay nakaplastar na daan kami. Pasalamat kami kaya ang kanaming pabahay. Yaka-apil kami siya ng pabahay. Kini pagpamatuod lamang nga adunay dakong salig ang nagkalain-laing ahensya sa gobyerno sa administrasyon ni Mayor June Marco Dayanghirang hinungdan sa pagbubo sa daghang programa dinhi sa lungsod sa Manay. Tungod sa iyang maayong pagpanerbisyo ug pagdumala sa munisipyo sa Manay, si Mayor June Marco Dayanghirang nadawat ang Seal of Good Housekeeping ni atong niaging tuig gikan sa ahensya sa DILG.